Karon, uban sa sermon nga giuluhan, malipayon ba ka? Gusto ko nga magtuon sa pulong sa Dios uban kaninyo. Mga igsuon, malipayon ba kamo? Nganong malipayon kamo? Kung tanawon nimo ang mga bata, mapalipay nimo sila sa usa lang kadulaan. Bisan sa gamay nga teddy bear, gibati nila ang labing dakong kalipay. Unya, unsay nakapalipay kanato ang langit nung mga anak? Nasulat sa propesiya ni Isaiah nga ang kalipay ug ang tingog sa pag-awit dili mohunong sa Sion. Kung atong tanawon ang propesiya, atong mapamatud-an nga ang pagmaya o kalipay kanunayng mag-awas sa Sion. Unya, unsa ang mga tinubdan sa kalipay sa Sion? Unsay nakapahimo sa imong panimalay nga mobati sa pagkamainiton? Adunay parehas nga TV, parehas nga refrigerator, o parehas nga muebles. Kini nga mga butang, dili ang makapalipay kanato sa balay. Sa inyong pagsulod sa inyong mga balay, imong gibati, kining dapita, buhi og mainiton. Nya nang panahona, unsay nakapahimo sa panimalay nga mainiton o komportable? Ang labing importante nga elemento mao ang inahan. Kini tungod kay ang inahan anaa sa balay. Bisan pag wala siya'y gisulti, dili ba niya punon ang panimalay sa kainit, kalipay o gugma? Mahitungod niini, nakadungog ko nga ang mga sakop sa pamilya sa Sion sa India kanunay nga mangutana sa usag-usa. Malipayon ba ka? Kini nahimong usa ka pagtimbaya alang kanila. Mga igsuon, gusto ko mangutana usab kanimo. Malipayon ba ka? Malipayon ba gyud ka? Malipayon kita tungod kay kauban nato ang Dios. Makasulod kita sa gingharian sa langit sa dili madugay. Ang langit nung inahan uban kanato. Og makasimba kita uban sa atong minahal nga mga kaigsuonan sa Sion. Pagkamalipayon nato, unsay angay natong buhaton sa tanang kabalaka sa kalibutan bisan sa adlaw nga igpapahulay? Kinahanglan natong isalikway silang tanan. Karon, atong hunahunaon lamang ang Dios, ang gingharian sa langit ug ang langit nung inahan. Nang hinaot ko nga tun-an ninyo ang mga pulong sa kamatuoran ug matagamtaman ang kalipay diha sa pulong sa Dios, nga gahimo karong adlaw isip usa ka bililhong adlaw. Samtang nakadaghan ang mga miyembro sa Sion, adunay mga problema nga motungha sama sa atong panimalay. Usahay, adunay kompetisyon taliwala sa mga anak nga naghunahuna kinsa ang mas gihugma ni mama. Aron madumala ang mga anak, ang usa ka inahan mahimong moingon sa kamagulangan. At imana pag-ayo ang imong mga igsuon ug siguruha nga ang tanan magkauyon. Apan, ang mga manghod magselos. Naghunahuna sila. Si kuya lang ang gusto ni mama. Sa iya lang gisulti ang importanteng mga butang. Kaming hingpit nga gibaliwala. Ingon ini ang gibati sa mga anak. Apan, mao ba gyud kini ang hunahuna sa inahan? Adunay daghang mga inahan dinhi, og dili gyud ingon ni ana. Gihigugma niya ang matag usa, tungod kay walay tudlo nga dili mo sakit kun mapaakan.
Adunay usa ka sikat nga presidente sa Amerika nga ginganlag Eisenhower. Siya usa ka bayani sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Siya usa ka Supreme Commander ug sa katapusan nagsilbi isip presidente sa United States. Usa siya sa 7 ka anak nga lalaki. Ang mga tawo moingon sa iyang inahan, "Gipadako nimo nga maayo ang imong anak. Sigurado nga malipayon ka kaayo." Ang mga tawo motimbaya sa iyang inahan uban sa, "Nalipay tingali ka kaayo nga nakapadako og usa ka maayo nga anak nga lalaki." Matag higayon, mutubag siya sa samang tubag. "Kinsa nga anak ang imong gipasabot?" Ang kahulugan sa iyang mga pulong mao, "Gipasigarbo ko ang tanan nakong 7 ka mga anak nga lalaki o giisip silang tanan nga talagsaon. Busa, dili ko sigurado kung kinsa ang imong gipasabot." Siyempre, ang mga tawo nagpasabot kang Eisenhower. Apan bisan usa siya ka general o presidente, dili kini igsapayan sa iyang inahan. Iyang gipasabot, "Samtang siya ang akong bililhong anak, o ako mapasigarbuhon kaniya, ako mapasigarbuhon sa tanan nakong 7 ka anak nga lalaki." Kini tungod kay ang matag usa kanila naghimo silang kaugalingon nga mga papel ug nagkinabuhi nga maayo sa ilang kinabuhi. Bisan og kulang ang usa kanila, unsa siya sa panumduman sa iyang inahan? Nahinumduman niya siya isip usa ka anak nga naghimo kaniyang mapasigarbuhon. Mga igsuon, ang langit nung inahan nahigugma sa tanang mga anak sa Siyon. Ang inahan ni Presidente Eisenhower sama sa usa ka maalamon kayo nga babayi. Sa matag higayon nga ang mga tao mangutana niya na nga pangutana, ang iyang tubag maura. "Nalipay tingali kaayo ka nga nakabaton kag maayong anak. Mapasigarbuhon gyud tingali ka." Unya mingon siya, "Kinsa nga anak ang imong gipasabot?" Kini usa ka mubo nga tubag. Apan akong namatikdan ang daghang bahin sa iyang kinaiya diha sa iyang hanay nga pulong. Ang langit nung amahan o ang langit nung inahan wala mahigugma ni bisan kinsang anak nga mas labaw sa usa. Ilang gipaagas ang ilang dugo alang sa tanang mga anak sa Siyon. Nagtrabaho og maayo, ug bisan hangtod karon nagpadayon sa paghigugma kanato. Dili gayud nato kini kalimtan. Gani, nahinumdum ko ni atong miingon si inahan, "Ikaw ang akong tanan. Ikaw ang tanan sa akong kinabuhi." Kini wala magtumong sa usa lang ka anak. Gihigugma niya kitang tanan, tanang miyembro sa Siyon. Dili lamang si Eisenhower, apan ang anak usab nga may patigbabaw, ug ang anak nga may kakulangon nga nakapahimo sa iyang inahan nga mapagarbuhon ug malipayon. Ang langit nung inahan mapasigarbuhon sa tanang mga anak nga mianhi sa Siyon. Ang matag usa kanato nakapasigarbo kaniya. Usa ka miyembro pinaagi sa pagkamaayo sa pagsangyaw, ang lain pinaagi sa pagkamaayo sa pag-ebanghelyo, o ang lain pinaagi sa pagkinabuhi sa paghinulsol. Ang mga rason daw lain-lain. Busa, gikan ining higayuna, atong isalikway ang binata nga mga hunahuna. Dili ba angay kitang makaamgo nga si amahan o ginahan na higugma sa tanang mga anak sa Siyon kinsa gisalikway dinhi sa kalibutan? Sa Biblia, kini naisulat sa basahon ni Hosea. Padayon kita sa pag-ila sa Dios. Kinahanglan natong himuon ang tanang paningkamot aron makaila sa Dios. Kadtong mga ginikanan makasabot. Gigugma ninyo ang tanan ninyong mga anak. Una, hangtod sa ikanapulo, apan dili ingon niya na ang pagtanaw sa mga anak.
Gihigugmara ni mama si ate nga maayo sa iyang pagtuon. Gihigugmara ni mama si kuya nga adunay taas nga posisyon. Dili gayud kana ang kahimtang. Walay mga ginikanan nga mas nahigugma sa usa ka anak kaysa lain tungod sa taas nga posisyon o maayo sa pagtuon. Gihigugma sa mga ginikanan ang tanan nilang mga anak sukad sa ilang pagkahimugso. Busa, karong adlaw, kinahanglan ninyong isalikway ang hunahuna. Mas gihigugma kana nga miyembro kaysa kanako. Atong sabton ang gugma sa Dios pinagi sa libro sa 1 John chapter 4. 1 John chapter 4. Atong tanawon ang 1 John chapter 4 verse 7. 1 John chapter 4 verse 7. Mga igsuon, maghigugmaay kita, kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isikataw, anak sa Dios, og nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isikataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nagigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nagigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kung ingon niini ang pagigugma sa Dios kanato, kinahanglan nga unsay angay natong buhaton, magigugmaay usab kita. Ang langit nung amahan o ang langit nung inahan kanunay nahigugma kanato. Dili lang usa ka miyembro ang ilang gihigugma. Giula sa Dios ang iyang dugo sa krus alang sa tanan. Kung adunay napulo ka mga tudlo, walay bisan usa ka tudlo nga dili gusto sa Dios. Kung atong hunaon nga ang Dios nagkinahanglan kanatong tanan, nahigugma kanatong tanan, ug naghatag sa iyang grasya kanatong tanan, kinahanglan kanunay natong huptan ang gugma sa Dios sa atong mga kasing-kasing ug mutubo niya na nga gugma. Kinahanglan magunahuna kita. Gihigugma kita pag-ayo ni amahan o ginahan nga mianhi sila dinhi sa kalibutan diha sa unod. Wala sila magduha-duha sa pagpasan sa palasanon sa krus nga kita, mga makasasala sa langit, ang angay nga mupasan. Unya, dili na kinahanglang mangita pa og lain. Gibiyaan nila ang himaya sa langit alang kanato. Bisan pa sa pagpugong sa tibuok universo, ang Dios mianhi niining kalibutan na. Makapadala unta siya og anghel apan gipili niya nga moanhi sa kalibutan mismo aron mahimong sakripisyo alang sa pagpapa sa sala, nagpaaga sa iyang dugo alang kanato ug nagpas-an sa tanang pag-antos. Pinagi lamang niini nga kamatuoran, kinahanglan natong masabtan kung unsa kadako ang gugma sa Dios kanato. Karon, kinahanglan kitang mutubo ngadto sa pagkahamtong nga makasabot sa kasing-kasing ni amahan ug sa sakripisyo ni inahan, dili ba? Mao nga sa basahon sa 1 John chapter 4 verse 11, giingon, gihigugma kita sa Dios. Atong tan-awon kini sa makausapa. Atong tan-awon ang verse 11. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan nga maghigugmaay usab kita. Wala pay tawo nga nakakita sa Dios. Apan kung maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Pinaagi niini, masiguro nato nga anaa kita sa Dios o ganiya kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato og gisugilon ngadto sa uban nga gipadala sa amahan ng iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Verse 15. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, siya anaa sa Dios, ug anaa kaniya ang Dios. Busa nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma.
ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. 하나님도 그 안에 거하시나니라. Gihingpit dinhi kanato ang gugma aron mahingpit ang atong kaisog sa adlaw sa paghukom. Kaya ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan sama naman sa kinabuhi ni Kristo. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kun mahadlok gihapon ang tao, wala pa mahingpit ang gugma diha kaniya. Kaya ang kahadlok may kalabutan man sa silot. 사랑 안에 온전히 이루지 못하였나니라. Nahigugma kita, kaya ang Diyos man ang unang nagigugma kanato. 했다고 했죠? Ang una, ikaduha, ikatulo, ug ikanapulo nga anak, ang tanan nagpuyo sa gugma sa Dios. Sama nga walay usa ka anak nga dili maapil sa gugma sa ilang mga ginikanan, tungod lang kay dili nila sila makita kanunay, kitang tanan anaa sa gugma sa Dios. 꼭히 명심을 해야 되겠죠. Atong tanawon ang verse 19. Nahigugma kita, kaya ang Dios man ang unang naghigugma kanato. Kung may moingon, gihigugma ko ang Dios. Apan nagdumot di ay sa iyang isikataw, baka kon siya. Kayon saon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kung wala siya maghigugma sa iyang isikataw nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini. Ang nahigugma sa Dios kinahanglan maghigugma usab sa iyang isikataw. 사랑할지니라 고 했습니다. Kinahanglan natong hinumduman nga taliwala sa mga sugo sa Dios sama sa adlawng ipapahulay ug sa pagsaylo, anao usab ang sugo bahin sa inigsuong gugma. Pagabot nato sa Sion o adunay mangutana, malipayon ba ka? Kinahanglan nga dili kita motubag sa naandan nga nagingon, oo. Hinuon, isip mga langit nung anak, atong ipatuman ang sugo sa gugma o gihatod ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan ang gugma ni amahan o inahan. Nang hinaot ko nga ang mga anak sa Dios mubarog isip gugma. Anaaman sila sa panimalay uban sa pamilya, sa simbahan uban sa ubang mga miyembro o sa katilingban uban sa laing tao. Kini tungod kay ang gugma gikan sa Dios. 그 마음은 전부 하나님에게서부터 오는 것이라고 했습니다. Unya, ang pagbatunog kasing-kasing sa gugma sa tanang panahon mo'y usa ka buhing pagmatuod nga ang Dios kanunay uban kanato, dili ba? 사랑으로 Atong tagdo ng tanan sa atong palibot uban sa gugma. 가족들을 Langit ng mga kaigsuunan, mga sakop sa pamilya, mga kauban sa trabaho, mga higala ug mga kaila. 같이 대하여서 Niyana lamang nga mahimo nato ang Sion nga sama sa panimalay, uban sa pagkaon, nga mas lami kaysa lutong bahay nga mga pagkaon, ug usa ka atmosfera nga mas init ug mas nindot kaysa kalibutan. 더 따뜻하고 온화할 수 있는 Dili ba tungod kay dinhi aduna kitay amahan ug ginahan ug minahal nga mga igsuon? 형제들이 있고 사랑하는 자매가 있는 그런 공간 아니겠습니까? 이 안에서 Ang tanang mga anak sa Sion kinahanglang motubo matag adlaw diha sa gugma ni amahan ug ginahan. 시온의 모든 자녀가 꼭 되셔야 되겠습니다. Niining paagiha, ang Dios naghatag kanato og pagpamatuod bahin sa gugma. Atong ablihan ang basahon sa 1 Corinthians chapter 13. Atong tan-awon ang 1 Corinthians chapter 13 verse 1. Chapter 13 verse 1. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kung wala ako'y gugma, sama ra ako sa saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag mahiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kung wala ako'y gugma, unsa ko? 아무것도 Wala ako'y kapuslanan. Ang pagtuo nga walay gugma o bisan unsang kalihukan sa ebanghelyo nga gihimo nga walay gugma, walay kahulugan. 그것은 아무 의미가 없는 것이라고 했습니다. Atong tanawon ang verse 3. 내가 내 Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga aniya kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. 아무 유익이 없느니라고 했습니다. Ang Biblia nag-ingon nga ang gibuhat nga walay gugma, walay kahulugan. 성경은
분명히 우리에게 Atong tanawon ang verse 4. Ang gugma mapailubon og maluluyon. 오래 참고 Dili kini masinahon o tigpanghambog. 온유하고 Ang gugma dili mapahitason o bastos. 사랑은 자랑하지 Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. 사랑은 물의 행지 Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. 굳지 아니하고 사랑은 성내지 Ang gugma dili malipay sa dautan kundili sa kamatuoran. 생각지 아니하고 사랑은 불의를 기뻐하지 않고 Ang gugma mo pailob, 진리와 함께 기뻐하고 mutuo, 모든 것을 참고 mulaom, 모든 것을 믿고 ug mulahutay 모든 gayud. 것을 바라고 사랑은 Atong tanawon ang verse 8. Ang mga pagpadayag sa langit ng mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsultig lahi nga pinulungan mawala ug ang kahibalo mahanaw. Apan ang gugma dili gayud matapos. Kaya ang atong kaalam ug ang atong pagpadayag sa mga langit ng mensahe dili hingpit. Apan kung ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan, pagbati ug panghuna-huna binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin, apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang. Apan mahingpit ra unya kini sama ka hingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Busa kining tulo mapabilin, pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Mga igsuon, ang gugma angay nga mag-awas sa Siyon. Kinahanglan nga kita mahuna-hunaon ug mapinasayloon ngadto sa usag-usa. Ug ang mga kasing-kasing ni amahan o ginahan kinahanglang anaa kanunay sa Siyon. Giingon nga ang mga tao mahisama sa ilang gitan-aw. Ang mga tao nga gusto sa baseball adunay usa ka maayo nga magdudula sa baseball isip ilang role model. Ang mga tao nga ganahan og soccer adunay maayo nga magdudula sa soccer isip ilang role model. Pinaagi sa pag-obserbar sa ilang mga teknik o pagpaningkamot nga mamaster kini, ang mga tao na bag-o sumala sa mga paagi nga wala nila nahibal-an. Busa, gingon nga ang tanan mahimong mahisama sa ilang gitan-aw. 변화가 이루어져 가는 것이 우리 사람의 인생이라고 합니다. Busa, kita kinahanglan kanunay nga mutan-aw sa Dios. Kung atong ikonsiderar ang kinabuhi sa langit nung amahan ug sa langit nung inahan, ug ang dalan sa sakripisyo ug pag-antos nga ilang giantos alang kanato, dili ba ang tanang gisgutan sa 1 Corinthians chapter 13 natural nga matuman sa Siyon? 우리 시온 안에서 항상 자연스럽게 이루어질 수 있는 내용 아니겠습니까? Mahimo kitang magmaya kanunay, magampo kanunay, magpasalamat sa tanan nga mga kahimtang, ug magmahuna-hunaon sa usag-usa. Kita kinahanglan nga dunay gugma sama ni Abraham kinsa miingon, kung ikaw mopili sa wala, ako mopili sa tuo. Kung mopili ka sa tuo, ako mopili sa wala. Bisag mas taas iyang posisyon, iyang unang nagipapili ang iyang pagumangkon nga si Lot. 오히려 선택의 그 권한을 먼저 이렇게 양보했던 Ang Dios nagpainumdum kanato nga kini mao ang kinaiya nga angay natong batunan sa Siyon. Ang walay katapusang gingharian sa langit nakaduol matag adlaw. Adunay mga gubat tali sa Israel ug Palestine ug tali sa Russia ug Ukraine. Ang mga linog nahitabo dinhi ug didto uban ang nagkalain-laing mga katalagman sa klima. Kung atong tan-awon ang mga panghitabo sa atong palibot, kinidayag nga ang adlaw nga ang Dios maghukom nining yutaa sama sa gipropesiya sa Biblia nagkaduol na, ug nga ang gingharian sa langit nagkaduol na. 점점 가까워지고 있다는 것이 느껴지고 천국이 가까이 다가오고 있다는 사실이 느껴지고 있는 가운데 있습니다. Kung kitang tanan mobati niini, dili ba angay natong tumano ng propesiya nga adunay kanunay nga kalipay ug tingog sa pag-awit sa Siyon ug dayon mosulod sa gingharian sa langit? 끊이지 않더라 하신 이 예언도 이제 이루고 천국 가야 안 되겠습니까?
Aron makabot kini, kinahanglan natong hinumduman unsa nga mata nga dapit ang Siyon. Kini ang atong puloy-anan, diin aniya si amahan o ginahan, o ang atong mga ginikanan wala magduha-duha sa pag-antos sa kasakit sa krus alang kanato. Kini mao ang balay sa Dios. Kung aduna kitay sama niini nga pagsabot, unya, sa matag higayon nga adunay mangutana, malipayon ba ka? Dali ratang mutubag. Oo, malipayon ako. Dili ba kinahanglan nga ingon niini ang Siyon? Sama sa istorya sa inahan ni Presidente Eisenhower, ang langit nung inahan wala muhatag og gugma sa usa lang ka miyembro. Gihigugma niya ang tanan. Palihog ginumdumi nga managsama niyang gihigugma ang tanan. Kung adunay moingon ngadto kay langit nung inahan, mapasigarbuhon kayo ka nga nakabaton og ingon kabantugan nga anak nga lalaki. Siya siguradong muhatag sa samang tubag. Kinsa nga anak ang imong gipasabot? Mapasigarbuhon ko sa tanan nakong mga anak. Kinsa ang imong gipasabot? Kinsa nga anak nga babae ang imong gipasabot? Mapasigarbuhon ko sa tanan nakong mga anak nga babae. Atong hinumduman karon nga kini mao ang kasing-kasing sa langit nung amahan ug sa langit nung inahan. Ang atong langit nung mga ginikanan mianhi dinhi sa kalibutan alang kanato. Mipahiuli sa kamatuoran alang kanato ug andam nga mipas-an sa kasakit sa krus nga walay pagduwa-duha alang kanato. Sa paghinumdom sa grasya sa espirituhanong amahan o espirituhanong inahan, maghinulsol dayon kita o magkinabuhi nga natawo pag-usab aron makabalik kita sa atong langitnong yutang na tawhan. Naglaom nga ang adlawng igpapahulay karong adlawa mapuno sa paghinulsol, pagpasalamat o paghatag og himaya. Gusto na akong tapuson ang sermon. Daghang salamat.